Nakasuway na mo anang magsuot mog brown tanan kay mag-attend mog family day. Naglungag sa eskwelahan nga buslot ang kaldero. Pag-abot sa balay nagsimbol pag og tibol. Brown atong color today migo kay mao ni tema sa ilang family day. Brown pwede raman maghukas ana. Ay sig pataka diya. Naa na po ni siya. Padulong sa eskwelahan nagsakay mi tricab ug unsa bay tawag ani sa inyong lugar basta diri sa amoa kay tricab. Going mi og Gitagum Central School or brown ang iyang gisuot. Ang iyang gisuot akong gisuot ug akong sunglasses brown. Kapasar kahataan ni sa ilang tema. Hasang sunglasses na color brown naman pud na. So, ug sa among pagdali-dali diri na gyud sa eskwelahan ni natarong ang iyang buhok o tan-awa ng nawong ano asa ba na naliwat ang iyang kilay. Master pud kaayo nimo pusing-pusing si Inday. Sa gular ba siya hilabot? Dili ra ba siya grade 1? Basag di na lang gud na diya. Huwa diya. O tanawan hilak na noon. Excited para ba ni siya sa aning parade. Pero kaning parade before nato ni sugdan ato sang tan-awon ang nakaraan. Sa wala pa nagsugod ang parade nagtambay-tambay raman mi sa eskwelahan. Nakadumdum ko na ay mga baligya dito sa unahan. Nga ako gitong gikaibgan. Lami kaayo sila baligya sa ilang tindahan. Akong gidani si commander nga mga haon mi didto. Gusto ko mopalit og saging og kamote, drinks nga buko og lemon juice. Samtang padulong mi didto nagbantay-bantay pud mi sa matrix diri sa Gitagum no kung balansi ba. Pero sa among pagbantay-bantay, balag way timbangan balansi gihapon. Okay kaayo man ako palit og saging nangutana kung ate kung naay kamote na wala lagi kami dong. Naabitaw sila kamuti pero wa lang ko kahulat kay oras na para magparade para di ka maulay sa atong mga adventure. I-favorites lang na diha unya update para okay kayo. Kining ingani nga mga butang nostalgic ni sa ako. Apil man gud ko ana sa una. Kanang drums, dili. Kanang lyre, ni pambabae man na. Pwede mo gud laki yan. Papupusing si Barkley ong init kayo ang parade. Sakto ra gid kaayo ning salad. Pangpabugnaw. Makrema. Matawat. Ituyo ra pud itong pangpabugnaw. Magpainit-init naman pud ay tagbalik. Magsugba, magluto, maglungag. Balag buslot atong kaldero. Pero okay ra gyapon kaayo. Nakakaon man isabayan pa gyud aning naay nag-birthday hasta natong busuga. Nindot ni pagka-training ni teacher ni mga bataa kay paghuman og kanta og happy birthday. Tan-on man ta kung naabay lechon sinugbaray ako. Okay kaayo. Ni uli dayon kay mo nagkaon. Nagkuha ra gani ko aning parcel kay atong i-surprise si kuya sa iyang lamisa. Dili ni siya bugat pero medyo hawoy-hawoy gid siya pasaan. Kay very good man kay ni atong kuya sa school. Family day pa gyud nila karon. Regalo ni nato sa iya ning table. Ablihin na diha. Mo ni sulod sa karton. Upat ka tiil, duha ka brace ug mga bolts. Naapod na siya libre nga allen wrench. Styrofoam for the safety sa package ug corner cover para secure ang kahoy. Naka-attach na daan ang frame sa tabla for easy assembly ug atong buhaton na lang is i-bolt ang upat ka tiil ug ang duha ka brace para masagad na kog tuyok ang wrench. Ako sang gitanggal ang kahoy. Gigamitan ako screwdriver pero okay ra na kay dali ra man pud kayo ibalik. Okay kayo para dili magkiling-kiling atong table. Naapod na sila footers nga ma-adjust ang height. Kini ready na ni atong table. Hala ang washer na limtan.